Maning bunga artis. Ya ini artis ya. Oh, namunga na ag mga grapes. Grapes ni Janjan. Nanay mga bunga. Ah, tawa guys. So, naday ta karon sa lugar ni Janjan. So, shout out ang Janjan ya. Ayo. Wato ni Jagubay. Ay. Wato ni Jagubay. Ugma pa ni muli. Na, gadagbag na. Dagi. Hindi na ako na dyan uli. Naibunga ilang grapes. Ah. Di, wala lagi ni gadungan dyan na. Di kagmay na dagko na. Ah. Kari kagmay pa ni. Kari dari na dagko na. Apoy lang atis. Apoy bunga ang atis. Oh. Dire na dire. Dia guys, oh. Ah. Bunga sa grapes. Kini lemon. Daghan nagtanom ila dyan mga prutas. Oh, lemon. Namunga na po dag lemon. Bayabas. Tagong bayot dyan. Bayot. Dara ag kuani arag. Oh. Manay kuan. Punuan sa grapes. Kini. Mga sili o nangaladya ag ng dahon tungod sa kainit. O na po isa ka bulig na saging. Tundan. Oh. Dagan sila prutas dyan. Ah. Isa ka bulig na saging. Napoy kuan kapayas. Bisaya nga kapayas. Gagmatoy. Pero tamis.